Mga bay. Ano po kiutan rin mga bay. Kuan ba? Ay nag-request. Pamais kaya po ng kanon na. Request nga. Ingon sila ba nga. Gulay na sa idol. Gulay na po ta. Kagay sari-sari lang niya kung gulay mga idol. Sa makauyon lang ani. Chinese. Kalabasa idol Lami ikaw ng kalabasa idol. Kuan ba? Tagdugi-dugi ro kaon. Sa hulan to gamay itlog. Ingor ba to mga basir? Ingor ba tong basir na ko nga? Ay si kaon na mga udlot kay katikatayan na si tinae. Idugmok kuna idol lisod. Ingor di na usapan nilo gulay kalabasa ba. May sabaw niyo. Yung lamiya idol. Kaya udlot sa kaya po ni sa talbos sa gabi idol. Balong ba? Bro? Bro? Ay sagol na. Ganun sila maglaway sila grabe imong gulay idol Sari-sari lagi na idol. Pati kalbasa ba? Ambil pa ni. Tinigin yung daghan idol. Matigin ang grasya. Okay, Lord. Lakan ta. Shout out tayo ko sa kang kuan. Kang Sir Aladin Castro. Kaya salamat sa imong blessing nga gihatag gabi idol. Kapalit yung kog mais bugas idol. Akong gilungag karon. Nga. Kapalit po kog itlog. Kung subak ba? Kulang budget kaya palit patug bulad ugma. Ngka salamat adto sa imong blessing ha. Kaan ko nimo gamay blessing pang kuan ba? Pang bulad. Shout out sa imong pamilya idol, amping mo da. Pamilya Castro. Nang serious blessing mo idol? Bilip ko niya ba? Lamig ini Chinese idol Nakon dito niya idol Mag-utan juga idol basta na ako dito sa bukid idol kay mao gini paborito nako nga nani ako mas ganahan mo gud mo nga akong content ako ang taon kay kung gabi nagsugba mig isda gabi ngi-post nako di mo share mo ganahan ba di man kayo nyo tan-aw di mo ganahan ba kabasa ka dito pangpalinaw ng mata, pangpalabo ng puso. Kami kayo. Hinayon lang ako kasi mabulunan ko ingon ni madam. Ay mga talbos cute ba? Katong nakinutsara ko. Kaya sa idol nga. Kumita. Pag ginamot ng idol kay para gutumon ko. mas ganahan ay sa idol kung kinamot ko magkaon ba. Namat idol. Labuhat sa kalbasa ay. Labu kayo ba? Kami kayo. Kami ay. Ay, pues talbos gabi ni. Yo.
Nahumok kumaya. No. Humok na kayo. Humok kayo pagdating nanam kayo doon. Kasi nyo scroll doon. Basan nyo na makomment doon. Doon sa tanaw nyo ng kaon ko. Basta inani nga klase nga gulay idol. Tamis isabaw idol. Kami kayo basta di alam nyo para tapod. Na. Bitsin na po gamitan nyo pang palasa. Ayaw mo gamit ng mga laing susuning kay laim to. Kung bati tagkaon kay trabaho na po. Gabi gapon ako ka content og gulay kay ako ka adto diri sa akong bukid kay ngid kami balot mig bulak ba ng biyahe. Marot. Salamat kay idol ha. Daghang ang gulay. Dako iko kaon mo sa utan nga bay. Rot yun. Kaya. Salamat kayo nga bay. Tama share ninyo ni. Salamat sa out nyo tanan. Salamat. I love you.